Welcome to E&M Agri-Ventures. Unsa atong buhaton sa bag-ong nanganak na kanding? Sa among gamay nga goat farm, usa sa mga programa nga among ginabuhat gikan sa pagpanganak ngadto sa ikatulog ka adlaw. Sa unang adlaw nga nanganak ang inahan nga kanding, kinaturukan namo siya og CBG or gitawag nga calcium borogluconate. Makatabang kini mahulipan ang nawala nga calcium nga nagamit niya tungod sa pag-produce niya og daghang gatas para sa iyang mga kids. Para sa makalikay ta sa sakit nga hypocalcemia or sa laing termino gitawag og milk fever. Sa ikaduha nga to sa ikatulog ka adlaw, muturo kita og EDA plus selenium ug iron dextran para matabangan mabalik ang kondisyon sa lawas sa atong mga kanding gikan sa iyang pagpanganak. IM or intramuscular ang pagturok aning tulo ka vitamins. Ug ang gidaghanon 1 ml kada napulo ka kilogram nga timbang nila. Mao kini ang usa sa mga programa nga atong ginabuhat sa atong bag-ong nanganak na kanding sa atong gamay nga goat farm. Happy goat farming! Happy farming!